Unsa ka importante ang kasing-kasing. Mabuhi ka ang tao kung way kasing-kasing. Tanang dunay kinabuhi, naay kasing-kasing sa nagkalain-laing pamaagi. Ang kasing-kasing mao'y muscular organ nga nagbumba sa dugo paingon sa tibuok lawas. Kini nahimutang diha sa dughan, luyo sa sternum kung tawgon sa science, og taliwala sa mga baga. Kung pasabot, importante kayo. So ang nag-unang gimbuhaton sa kasing-kasing, mao ang pagbumba og dugo paingon sa tanang lawas nato, tibuok lawas, pagdala og oxygen og sustansya sa mga organs, tissues, o labi na pagtangtang usab sa mga produkto nga hugaw sa atong lawas. Mao nay kasing-kasing. Mausab sa atong pagtuo, duna ni kasing-kasing. Sa kasing-kasing niini, mao ang mga implikasyon. Implikasyon nga kinahanglan nga moagas sa tibuok sa tibuok natong pagkatao alang sa kahibalo sa sayo o sa husto. Kini nga mga implikasyon na kinahanglan sa pagpalig-on, sa pagpadayon sa atong relasyon sa Dios. Unsa man ni? Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Colosas 2. Og basahon nato ang mga bersikulo 6 ngadto sa 10. Nagaingon may igsoon. Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya o linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudluan kamo nga madagayaon sa pagpasalamat. Bantay ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatuo-tuo, sumala sa tawhunong kalagdaan nga gikabilin-bilin sumala sa mga paninugdan nga tinuuhan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Ug sa kinabuhi nagatugog kita o kamo diha kaniya nga mao ang ulo sa tanang pamunuan o kagahom. Mao kini ang pulong sa Dios magampo ta mga igsoon. Salamat Lord sa imong pulong nga maoy muiwag lamparahan sa among mga tiilan o kahayag sa among dalan paingon sa among pagkalig-ong relasyon kang Kristo. Doon na may relasyon apan kinahanglan magtubo. Kinahanglan ang implikasyon sa kasing-kasing sa among pagtuo, Lord, mudagkaya paingon sa tibuok tamong pagkatao alang sa pagkalig-on sa among relasyon kang Kristo. Salamat Lord, hinaot pang balang Espiritu may maghatag kanamo o pagsabot dining imong mga pudong. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Nining atong gibasa nga bersikulo, dunay tulo ka implikasyon nga angay moagas gikan sa kasing-kasing sa atong pagtuo paingon sa tibuok natong relasyon kang Kristo. Primero, sa kasing-kasing sa pagtuo, doon na tayo pagadayunon. Doon na tayo pagadayunon. Nagaingon ang versikulo 6 ngadto sa 7.
Busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya o linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudluan kamo nga madagayaon sa pagpasalamat. Klaro kaayo ang mga pulong nga sa diha kang Kristo, no? Sa diha ang kita naluwas kang Kristo. Gianak ug usab diha kang Kristo. Sa kasing-kasing sa atong pagtuo, doon natay angay pagadayonon. Unsa man, ipadayon nato ang atong nasugdang lakaw. Nasugdang lakaw sukad sa diha nga kita nakauban ni Kristo. Asa ta maglakaw? Maglakaw buot pasabot magkinabuhi. Well, primero, maglakaw kita ingon diha kaniya. Maglakaw kita sama kaniya. Sama kaniya. Kay tungod si Kristo sa diha nga siya nagluwas kanato. Ang atong kaluwasan dili lang kay ingong magtigom o magpirmita kundi naghatag siya og sumbanan. Aron niini magsubay ta sa iyang tunog. Sama sa giingon sa 1 Peter chapter 2 verse 21. Kay sa maong paggawi gipanatawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos man usab si Kristo nga nagbilin kaninyo usa ka panig-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunog. Na usaray tumong niini nganong magsubay kita sa iyang tunog nga igsuon aron matuman ang pagkapinili nato sa kaluwasan sukad pa sa walay sinugdanan. Romans 8:29 nagaingon kay sila nga mga giilan niyang daan gikabut-an usab niyang daan nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak. Aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang mga magsuon. Maunay plano ng kinahanglan atong pagdayunon ang atong paglakaw sa tunod ni Kristo aron kita mahisama sa dagway niya. Og siya maoy mahimong panganay sa daghang mga magsuon but pasabot. Siya lamang ang primerong nabanhaw gikan sa lubnganan og tanan nga magasunod sa iyang tunog mga igsuon maoy siya maoy may panganay kay tungod kitang tanan pagabanhaw usab sama kang Kristo. So maglakaw kita ingon diha kaniya atong ning padayunon og ikaduha kita nakagamot og nagbarog diha kaniya. Dili may tabo nga dili nato mahimo ang paglakaw nga mahisama kaniya. Versikulo 7 sa atong teksto nga mga pinagamot og pinatubo diha kaniya og linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudluan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Ang atong kinabuhi ingon nga Kristohanon gihulagway sama sa dakong punuan nga lig-on. Punuan nga lig-on nga naa na tanom diha o gitanom diha sa daplin sa mga katubigan. Jeremiah 17:8 nag-ingon kay siya mahimong sama sa kahoy nga nagtanom sa daplin sa katubigan og makakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba og dili mahadlok kun moabot ang tig-init. Hinunua magmalunhawon ang iyang dahon og dili manghihiros sa tuig nga hulaw ni muhunong diha kini sa pagpamunga. Mo ni kinabuhi sa Kristohanon nga atong padayunon ang atong paglakaw uban kaniya
o kinahanglan ato sungsabton nga kita nakaugat o nakagamot o nakabarog diha kaniya sama sa punuan sa kahoy. Subusa wag yoy pagkalunha o wag yoy pagkauga sa atong kinabuhi. Naagyod madaugon bisan pagdaghang mga pagsulay, bisan pagdaghang pagka hugmak sa kinabuhi ang naagyod ang atong we are more than conquerors, mga igsoon. Kaya tungod kita mga sanga sa ubas, sa paras. Si Kristo ang paras, at kita ang mga sanga. O kita makapamunga tungod kita naa sanga sa paras. Di ba nag-iingon ng John chapter 15 verse 4 to 5, maingon si Kristo, pabilin kamo kanako o pabilin ako kaninyo. Maingon nga ang sanga, ang mga sanga sa iyang kaugalingon dili makabunga. Gawas ko magapabilin kini sa tanom. Sa ingon usab kamo dili makapamunga, gawas kon magapabilin kamo kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Ang magapabilin kanako kung kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang pamungag daghan. Kay gawas kanako wala gayoy kamoy arang mahimo. Mga igsuon, espesyal kayo ang Kristohanon kay nakadugtong ni, no? Nakasanga ni sa maong paras, si Kristo. No? Kita gyud makapamunga. Wala gyoy kapakyasan sa kinabuhi nato. Bisan pa kita mga tumba apan magtubo, paingon sa taas hangtod na kita makauban na kang Kristo. Busa sa tanan ni inik ato kining padayon naagyod ang atong pagpanginabuhi nga madagayaan kita sa pagpasalamat sa Dios. Versikulo 7, nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya o gilikon diha sa pagtuo, ingon nga niini gitudluan kamo nga madagayaon sa pagpasalamat. Grabe kayong pasalamat nato kay tungod naa ta kang Kristo. Atong mao ni kasing-kasing sa pagtuo nga kita magapadayon diha kaniya. Salamat ta sa grasya sa Dios, sa kaluoy sa Dios nga mo'y nagkuha kanato sa yanang sa sala. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa kinabuhi. So, primero sa kasing-kasing sa pagtuo doon na tayo pagadayunon. Ikaduha, sa kasing-kasing sa pagtuo doon na tayo pagabantayan. Padayon manggali kita naagyon ang atong pagbantay. Dili tayo magkumpiyansa nga kita perfecto na nga kita gyud moabot na gyud didto, moabot man gani apan dangay tang pagabantayan nato kay tungod dunay mga kaatbang si Kristo sa atong kinabuhi. Dunay mga karibal si Kristo. Basa nato sa atong teksto bersikulo 8. Bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa malimbungon nga pagpatuo-tuo. Sumala sa tawhunong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa mga paninugdan nga tinuuhan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. Tan-awa, naay mga tuo-tuo, dunay mga doktrina, dunay mga pagpanudlo nga dili sumala ni Kristo, kundi pinaagi sa tradisyon sa mga tao, mga tinuuhan sa mga tao. Kasagaran baya ang mga kalagdaan sa mga katigalingan maoy gipundasyon sa kinabuhi sa mga katauhan karon. No? Mga tuo-tuo, mga tinuuhan, apan kini dili sumala ni Kristo. So pagbantay ni ining mga kaatbang ni Kristo sa atong kinabuhi. Primero, bantay ang mga filosofiya. Filosofiya, dili na kamatuoran, mga igsoon. Philosophy. So mana, kining pilosopo mga pilosopong pumaaging mga doktrina. Sama sa mga Fariseyo. Ang mga Fariseyo yun, naagid sila sa pulong sa Diyos, sa kasuguan sa Diyos. Apan, mas labaw ang kasuguan sa tao nga ilang higuptan. Muna sila, mga fanatic about doctrines. Fanatiko sa doktrina. Tag-as kayo kay balot, tag-as kay maayo manulti, maayo mag-explain sa mga ilang nakubtanan nga
doktrina diya sa law of God. Pero wala sa ilang kinabuhi. Dili makaliuwas kanila, dili makabag-o sa ilang kinabuhi. Inay makapahambog, makapa dako sa ulo, knowledge puffed up, kay tungod na sila diha nagkupot sa filosofiya sa tao. Sukwahi sa kabubuton sa atong Ginoo. Mo nang miingon si Kristo ni mga Pariseo na full of knowledge, full of philosophy, full of traditions. Nagaingon si Kristo sa Mateo 15 versikulo 7 ngadto sa 9. Basahon nato. Miingon si Kristo kanila, kamong mga maot, maayo gayod ang pagkahimo ni Isaya sa propesiya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Tanaw na, sukad pa 800 years ago, gi-prophesy ni Prophet Isaiah nga dunay mga tao nga magkupot sa mga filosofiya, magkupot sa mga gikabilin-bilin sa mga tao. Versikulo 8 nagingon, kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Tanawa, kaila sila sa Dios. Nagpasidungog sila sa ilang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing apan dili kinasing-kasing. Wala sa kasing-kasing. Kristiyano, dunay kasing-kasing ang atong pagtuo. Busa maingon sa versikulo 9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Tanawa, Megsoon. So, pantay ka na, nga tingalig na ay mo abot kaninyo nga magtudlo o mga prosperity gospel mo dato ka kinanglan ang Kristiyano nga dili gyud huyang ang Kristiyano madaugon. Yes, ang Kristiyano gyud moabot gyud to sa kahangtungan apan moabot mo experience ni og mga pagka hugmak sa kinabuhi kay dili pa ta perpekto. Magkasakit yung ka o mamatay gali ka sa imong sakit. Dili ta prosperity, kaya sa prosperity di ka na masakit. Mao ni pagpanudlo og tao. So ang pingi o pagbantay ang filosofiya o ang pingi usab ang walay hinungdan nga mga genealogy, mga pining mga lahi sa mga tao, sumala sa tradisyon sa mga Romao, ang pingig yun. So, nga dili tadi magkupot ang atong logic, ang atong reasons. Dili diha magsubay sa philosophy of man. Kinanglan diha kang Kristo sa pulong ni Kristo. Kinanglan dili prinsipyo sa kalibutan, kundi prinsipyo sa pulong sa Dios kang Kristo. So, mo ni atong angay natong pag agason gikan sa kasing-kasing sa atong pagtupaingon sa atong relasyon kay Kristo, sa kasing-kasing sa pagtuo do na tay pagdayunon, do na tay pagapagtayan. O ikatulo, do na tay tutukan. Dili lang kay magbantay ta, kinahanglan ato yung tutukan. Kung sa may atong tutukan, versikulo 9 nga to sa Dios sa atong teksto. Kay diha kaniya nagapuyo ang pagkalawas, kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Og sa kinabuhi nga natugob kamo diha kaniya nga mao ang ulo sa tanang pamunuan og kagahom. Tanawa, Megsoon. Ayaw paghunong sa pagtutok kang Kristo. Mao nagingon niya, tutukan nato si Kristo. Look unto Jesus because Jesus is the author and the finisher of our faith. Hebrews 12:2. Apan dinhi, ayaw gyud paghunong sa pagtutok kang Kristo. Nga naman, duha ka reason. Duha ka dahilan. Okay? Primero, kay diha kang Kristo nagpuyo kahimpitan sa Dios. Kang Kristo nagapuyo sa iyang lawas, no? Bisan tod siya na sa tao, nagpuyo ang kinatibuk-an sa Dios. Wala sa lain. Wala sa mga bato. Wala sa mga larawan nga sama sa larawan ni Jesus. Why nakakita kang Jesus nato? So di kita makaingon mao na ang tinuod ng larawan ni Kristo. Kundi
ang kamatuoran nga si Kristo nagpakatao o nagpuyo ang kahimpitan sa Dios diha kaniya. Busa kaniya atong ihatag ang tanang respeto, tanang himaya, tanan nga gugma diha kang Kristo. Kay kang Kristo nagapuyo ang kahimpitan sa Dios. Ikaduha, dili gyud ta magpunong sa pagtutok diha kang Kristo, kay diha kang Kristo nangatugog kita kaniya. Sagot pasabot ini, basahan nato bersikulo 2. Og sa kinabuhi kuno, ang kinabuhi diri giingon, ang atong kinabuhi karon og ang kinabuhing walay katapusan, nangatugog kamo diha kaniya. Nga mao ang ulo sa tanang pamunuan og kagahom. Si Kristo ang kinabuhi sa tanang tao. O git natugog ang mga naluwas sa kinabuhi ni Kristo nga walay katapusan. Nagiingon sa John 1:4. Diha kaniya ang kinabuhi, kaniya ang kinabuhi. O ang maong kinabuhi, mao ang kahayag alang sa mga tao. Kahayag ni, mao na mga tao, makalakaw, makapaghuna-huna, makapatanaw, makalihok. Kaya nagiingon ang Acts 17:28 something, or 26 or 28, in Him we live and move and have our being. Kaniya kita nagkinabuhi. Natugog kita sa kinabuhi. O labi na katong mga magtutuo, katong mga naluwas, miingon si Kristo sa John 11:25-26, nagiingon. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Ang musalig kanako, bisan siya mamatay, mabuhi siya. O ang tanan nga buhi o nagasalig kanako, dili na gayud mamatay. Matuo ba ikaw niini? So ang usa ka Kristohanon natugog sa kinabuhi kang Kristo. Siya mao ang ulo sa tanang pamunuan, siya ang mao ang ulo sa tanang gahom. Subusa anak ta magasimba sa Dios, pinaaging kang Kristo. Kay si Kristo mao ang dalan, kamaturan og ang kinabuhi. So maigsoon, kining atong bisahing nakita diri, ang kasing-kasing sa atong pagtuo, dunatay angay pagadayunon, dunatay angay pagabantayan, o dunatay angay pagatutukan. Mao si Kristo. Karon, ang pangutana, unsa pa may kuwang nimo? Ingon nga Kristohanon, unsa may kuwang nimo? Wala na gayon. Bisan patag nagkalisod-lisod sa mga bahandi, sa mga salapi ining kalibutan, kita kabus kita lawas kay masakiton, apan way kuwang nimo. Wala na. Nga naman kay naa nimo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makapangadtog sa amahan gawas niini nga imong na ang natugog ka kang Kristo. So ikaw nga dunay pagtuo, ang pasabot na nasa bersikulo sa Biblia, pagkabulahan gayud nimo, bulahan ka sa panay mga tao. Busa kung bulahan ka kay tungod doon na kay pagtuo, ang pagtuo doon ay kasing-kasing, pag kinabuhi diha sa kasing-kasing sa imong pagtuo, ayaw pag kinabuhi nga peldero ning kalibutan na ang self-pity, na ang tanang mga kahugaw, you are more than conquerors. Padayon sa paglakaw, uban kang Kristo. Padayon sa pagbantay, alang kang Kristo. Padayon sa pagtutok, diha lamang kang Kristo. No, kinipulong sa Diyos ang kasing-kasing sa pagbuo. Dalay ko na among amahan, salamat na dunay kasing-kasing na among pagtuo, dunay kinabuhi, aron sa pagpa-uswag sa among pagkinabuhi Kristohanon, alang sa pagpalikon sa among relasyon kang Kristo. Salamat, Ginoo. Kining among pag-ampo, diyan lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen.